Pater Cus te Divinium, Pater Cross Dominisus. Takong pagtaod sa balangman nga ana sa kalangitan, pinagi sa imo anak mo sa Ginoong Jesucristo, Master Emmanuel Sagrado. Simbahon ko ang imong ngalan, maghari kanamo tumano nimong pagbuti ni siyuta, ingon gituman kini dito sa langit. Aniya usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18 nga ang Dios nag-ingon, aniya akong gipili nga sulugon nga akong gigugma o gikaymutan kaniya. Pakunsaron ko ang akong espiritu o gisangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. O kanatong tanan mga igsuon kong Sagrado Corazon Senior, o kumusta natong tanan? Aduna ko'y ikasulti may igsuon bahin sa pulong sa Dios. Mabasa nato sa 2 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 3. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan na hinuong gusto mao na lang ang ilang sundon, o magtawag sila dagang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Busa migsuon, mga mubot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan nga gitudlo gikan sa sinugdan og katapusan. Busa migsuon, ampingan nato ang pulong sa Ginoo nga mo kini kanato ang mugiya kanato sa dalan sa hustong panahon nga atong pagkasubayon. Busa migsuon nga ang mga panagda nga ani ning librowa dili gayud nato itago, kikinan gayud nato nga kini ibutyag sa mga tawo. Kay ang pagpamaagi sa Dios may suon nga aron kita makabaton kita og matarong diya sa atong pagtuo nga ang pamaagi sa Ginoo mo ang pagsangyaw sa maayong balita. Mabasa nato sa Roma kapitulo 1 bersikulo 17, kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao, o kini pinagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Sumala sa kasulatan, ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinagi sa pagtuo. Busa migsuon, pinagi sa pagtuo nga kita nahimong matarong pinagi sa pulong sa Dios. Magpabilin kini kanunay nga ni kanato nga ato kini i-apply sa tungkuglingong pagkinabuhi nining kalibutan. Busa ang pagpadayag sa Dios nga ni kanato ato kini ibutyag kay kini mahitabo gayud. Mabasa nato sa gipadayag kapitulo 22 bersikulo 10, ug miingon siya kanako, ayaw itago ang mga panagna nga ani-aning libroa kay dol na ang katukmana niini. Busa maigsoon ato kini ibutyag nga mao ang kamatuoran nga kagkadtong giuhaw sa pulong sa Dios. Busa maigsoon ang Dios nga nagmando sa mga adunay mando usab sa Dios ngadto sa mga babayi nga nag-ingon nga angay nato pagkasundon mangisuon. Kung kita nagsunod ngadto sa Ginoo, dapat sundon usab nato ang iyang gipamulong. Sama usab kita nga nagsunod ngadto kaniya. Mabasa nato sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 22 nga naingon, mga asawa, tawra og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtaod og nasunod kamo sa Ginoo. Busa migson nga gimanduan ang mga asawa ug ang mga babayi nga tawron ang mga bana ug mosunod sama nga sila nagsunod sa Ginoo. Katong misunod sila nga bana nga adunay pagampo, nga bana nga muatiman sa mga kinahanglanon, tong bana nga nagsunod sa Ginoo. Kung sama siya nga nagsunod sa Ginoo, sama usab siya nagsunod ngadto siyang bana. Nga ang bana nga mo'y naghatag og paghatag og giya ngadto siyang asawa. Busa migsuon
Busa may igsoon, mabasa nato sa 24, busa kinahanglan mo taod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtaod ug nasunod kang Kristo. Nga ang asawa mosunod ngadto sa iyang bana, nga sama nga ang bana nagtaod ug nasunod kang Kristo, nga sama nga sila nagsunod sa Dios. Ingon na ang pagsunod ngadto sa pulong sa Ginoo migsuon. Nga mubot ang panahon nga dili na sila musunod o di na sila musunod sa pulong nga mando sa Dios. Ang ilan na lang gusto nga maoy matuman. Kini maigsoon pulong kini sa Ginoo nga naangay nato pagatumanon. Isama daw kita nga nagsunod sa Dios kung ang pulong sa Dios atong pagatumanon. Busa dili nato talikdan ang pulong sa Dios nga moy sa gisulti nga ni kanato nga andam kita motuman ini. Kaya ang unang gihimo sa Ginoo nga mo ang lalaki o ikaduwa ang babae gikan sa gusok sa lalaki. Busa mabasa nato sa 2 Tesalonica kapitulo 2 verse 11-12. Tungod niini gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron motuo sila sa bakak. 12 ug aron kasilutan ang tanan nga wala motuo sa kamatuoran apan nagpatuyang hinuon sa pagpakasala. Bawal gayud maigsoon nga kita nga magpakasala ug mosamot kayud ang atong kalibog. Busa giingon pa sa sulatan, gipadad-an sila sa Dios og dakong kalibog aron motuo. Busa maigsoon nga dapat tuhuan ginato ang kamatuoran nga moy gisulti sa Ginoo nga moy kinimugiyak nga ni kanato. Aron nga ang espiritu moy magtutol kanato sa dalan nga atong pag-agihan. Mabasa nato sa 2 Timoteo kapitulo 1 verse 7 nga ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan kundi naghatag kanato gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Isip usa ka katungdanan sa mga warrior, eagle fighter, squad, world soldier of Christ nga ang magwawali maigsoon tumanon ginato ang isip di panumpaan ngadto sa Ginoo. Kung ikaw nga magwawali, ang tuso nimo ang makasakit. Nagsulti ang pulong sa Ginoo, mabasa nato sa 2 Timoteo kapitulo 4 verse 5. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kuglingon, antusa ang makasakit buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugon sa Dios. Busa migsoon ako ug ikaw aduna kitay manggimbaton nga gipasangon sa Dios nga ni kanato nga mga buluhaton isip usa ka magwawali sa maayong balita. Maigsoon og kanatong tanan unta nga ato masabtan ang pulong sa Ginoo ug ato kini masunod og daygon nato ang Dios og pasalamatan pinagi sa enggam ug himaya hantod sa kanturan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Salamat mangigsoon.